Mga kapuso, bot lang mong iklaro nga ang inyong nasayran mao kadto akong report kabahin sa nahitabong pagbaha sa mga classrooms sa Kasinglot Elementary School sa Tagulwan, Misamis Oriental. Paghulat pamatod pa ang Police Regional Office 11 ug Davao City Police Office kung kinsa ang i-appoint sa PNP National Headquarters nga Davao City Police Office Director. Sa karon, officer in charge ang nagadumala sa DCPO. Ang detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sumala ni Acting Mayor Baste Duterte sa ulahing pahayag kaniya nga imposible na matud pa nga papilion pa siya kung si kinsa man ang iyang buot mulingkod City Director sa Davao City Police Office. Si Police Colonel Mariano Rodriguez ang officer in charge karon sa Davao City Police Office. Siya ang mihulip sa katungdanan ni kanhi DCPO Acting Director Police Colonel Hansel Marantan. Apan nitaklaro ang PRO-11 nga dili mulingkod si Colonel Rodriguez isip DCPO Director. Sanglit dili na siya munaog sa iyang kasamtangang posisyon isip Deputy Regional Director for Administration sa PRO-11 ug nagaandam na siya sa pagsaka sa posisyon isip 1-star General. Sa question nga kung kanusa o kung kinsa, wala pa tayong information, ma'am. So, karon officer in charge in addition sa capacity niya as Deputy Regional Director for Operations, siya ang officer in charge sa Davao City Police Office. Una may biya sa DCPO, una na gibutyag ni Colonel Marantan nga doon na siya tulo ka girekomenda nga muhulip sa iyang posisyon. Sa ulahing pagkiginabi sa media kay Acting Mayor Baste Duterte, sumala niya nga imposible na matud pa nga papilion pa siya kung kinsa ang buot niya nga mahimong DCPO Director. That's impossible. They will never allow it. Kung maalala nyo, last year, they changed 3 city directors in 2 days without my consultation. And under the law, the city mayor should, be allowed to choose kung sino yung city director niya. And probably that won't happen. Sa higher headquarters na siya, ang basic man jud is maghatag og tulo ka pangalan sa city mayor para mo'y pilian, pero naaman po do'y discretionary authority ang national headquarters na mopili kung kinsa pa ilang gusto pa palingkuron. So magdepende na sa ilaha kung asa na proseso ilahang pilion. Naasab daw recommendations ang PRO-11 pero anaa sa national headquarters ang desisyon. Hinoon, gisiguro sa DCPO nga magpadayon sila sa pagtuman sa ilang tahas sa pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw sa syudad ubos sa pagdumala sa OIC nga si Colonel Rodriguez. Iyang gipaniguro sir nga pagmonitor sa Davao City is kanunay sir, and kanunay siya nagamiting sa ato mga station commanders to continue with the programs sa Davao City Police Office when it comes to peace and Sara, samtang wala pa gi-appoint ang national headquarters sa PNP nga city director sa DCPO, magpabilin nga OIC Sir Colonel Rodriguez. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.